Sa pagsugod sa campaign period alang sa May 9, 2022 national ug local elections, Congressman Mubo, iyahay na og kumbinsi ang mga politiko sa ilang mga plataporma di gobyerno. Sa kadaghan nga nag-file og Certificate of Candidacy nga miabot og 98 ka mga kandidato, pipila lamang ang halos nailhan sa mga tao. Apan gilantaw nga sila kanhi Vice President Leni Robredo ug kanhi Senador Ferdinand Marcos Jr. ang mag-abot sa finish line. Kay daan ng adunay bangi sa politika ang duha dihang natapos ang 2016 national elections. Kung asa si Robredo ang gipili sa mga Pilipino pagka Vice Presidente. Apan diskontento si Marcos nga iyang kaatbang kaniadto sa resulta sa piniliay nga misangko sa pag-file og protest kay kalit lang naapsan ang boto ni Marcos sanglit siya ang nag-una sa iniphanay. Nagpa-recount si Marcos Jr. ug hangtod nga miabot sa pinakataas nga korte sa Pilipinas ang protest apan migawas nga si Robredo gihapon ang midaog. Pag-abot sa 2022 national ug local elections, subling nag-abot ang duha. Nag-usab og estratehiya si Marcos Jr. Gipang-isnab ang mga debate sa COMELEC kay alang niya mag-focus siya sa pagpangampanya. Kay ang iyang misyon mao ang pagkumbinsi sa mga Pilipino ug pagpakita sa pagdawat sa hagit sa kampo ni Robredo nga siya bagyod ang pilion. Luzon, Visayas ug Mindanao ang campaign sorties nila Marcos. O grabe ang suporta hangtod sa barangay. Gani, apil sa estratehiya sa pagkumbinsi sa mga tao, mao ang pagpaubos sa presyo sa palaliton, hilabi na sa bugas, nga paabton og 20 pesos matag kilo. Ug ang mas nakakumbinsi og maayo sa mga botante nga ilang madungog sa mga campaign rally, mao ang pagbawi sa mga bulawan sa mga Marcos nga matod nila maoy makapahawas sa kalisod sa mga Pilipino, hilabi na ang gitawag nila nga Talyano Gold. Pag-abot sa aktong piniliay, nagdasok na sa mga presinto ang mga tao. Kinisab ang unang higayon sa kasaysayan sa eleksyon sa Pilipinas nga sayo giablihan ang mga polling places o gabi inasab gisirad-an. Paspas ang resulta kay computerized ang iniphanay ug nakita dayon sa trend nga si Marcos ang nag-una. Hangtod nga natapos ang counting ug miabot sa 31 million votes ang nakuha ni Marcos. Halos katunga sab ang nakuha nga boto ni Robredo sa natigom nga boto ni Marcos. Daghan ang naglaom nga mahawas ni Marcos Jr. ang gibating kapito sa mga Pilipino. Hilabi na sa 31 million ka mga miboto kaniya. In seeking and employing the best solutions for our people, let us be open to all the latest innovations, new ideas, and fresh perspectives. Natuman na ni Marcos Jr. ang iyang pangandoy ug pangandoy na sab sa mga Pilipino ang iyang atubangon karon nga nagsugod ni adtong Hulyo 1, 2022.